pila ka ang plitiro no? Mahal na ba kayong gasolina? Basin og mahal na po kayong pliti. Oy boss, sakay ka? Uy, pasayro pre, ikaw una no? Ako na pre, ako nagturno. Boss! Sakay ko, tibong ko ra ko. Turno mo? Paabot tag kauban, paabot tag isa kay alakansi magug ikaw ra isa pod. Dua-dua lang ta pre ha? Ha? Dua-dua lang ta. Oh, sige pre, dua ta. Pila gani pangayo ninyo pliti pre? Gikan dire og padulong og tibong ko. Bahala lagi pre kay sa una si 70 ra minimum karon tag 120 ng ulo. Mahal na kayong gasolina pre, mo nang gitas-an mo ron. Itubo yung 50 pesos. Grabe, mahala na pre. Pwede ka nang tubuin lang og 20. Mahal na kayo ng 120 pre oy. Di pa mi mo larga og wala sa minimum pre kay lugi na pag kay mahal kang gasolina nya. Ikaw ra isa ihatod. O gani no. Amo ang ini mo gani duha para 220 kuan pa gasolina sa kalintro na ami 100. Wa nagbugas din mo unsa pa? Gina balansiha. Lugi kayo. Kansi kay pre. Matay, mahal na pre. Kuan lang siya siguro. Nauna-una siya siguro na ako. Musakay ba kong dili? Boss! Pwede pa? Ay, uy, boss, naisa oh. Tara. Sakto mo. Dua, larga mo pre, dua. Pwede na, malarga na ta. Boss! Pilay pangayo ninyo ron dere, sukad nga nagmahal ang gasolina. 120 na lagi. Asa day ka? Ay, sa panakan ra ko. Madolog malayo 120 gihapon. Pastar man ang dula, boss. Grabe po ng 120, mahal ra kayo. O gaya no, wapa ko ni day na usakay. Pating mahal ang pliti. Uy, motor, trayam. Boss, pili pa, boss? Oy boss, na isa oh. Sama ra ni ko dua, mo isa boss. Ay Ram. Boss, pili pa kayo, di mo buhangin, boss. Nya na isa ka bata. Aw. Medyo ni mahal ba ron dam? Sa una si tinta karon 120 na. Pan ming giya god. Maduol o malayo di ba pre? Di pre. Maduol o malayo 120 gyud. Nya ang bata sa 60. 180 mong duha. Grabe, taasa, gisaka, uy. 180 man paminduas bata. Mo na tinuod ron dam bisan kinsa pod imong sakyan mao na gyud ang standard nga pamasahe ron dire. Mosakay ka atod ka og dili ra pod kay kalas kay gasolina pod. Mahal kay gasolina gyud di gyud ta kakuan ani. Lain po kay mohatod mi didto nya igo ra kabalik ang gasolina unsa man among ginansya. Di ba pre? Tama na pre. 120. Ay, boss! Di na lang kumusakay. Pastang mahalag pliti. Kani akong 120, ipalit na lang ako nigbugas. Ato na ko, boss. Baklay ra ko. Dool raman. Sure ka mo baklay ka, petingin nito, kasi atakiyo kas dalan dia. Matay, ni baklay may isa ka pasayro. At tama kong mahal ka masahe ko. Saan mo ka na musakay ka ko? Ano pati mag-inita ni? Baklay ko. Una-unaon saan ako kadali? Boss, di mo sakay. Baklay rami, oy. Sayang kayong 180. Trayam. Boss, basin pwede 100. Boss, kanang 100 mo, ikatulog na lang ko na. Init man kaayo, boss. Basin pwede pangyoon ko nimo kay naamon ko'y lakaw. Importante ba ni akong lakaw? Kung isakto kag pliti, kita gili mo hatod guni mo gud. Magduhan ako ka oras dire ba niya ako ang lakaw. Importante kaayo ni. Grabe po mo maka. Isang pangyoon ko ninyo, pasayro ko ninyo. Kay dili man tanang tao sa kalibutan dato niya. Ako nga, ubre rabi ako niya. Di ko nyo pangyoon bisag 20 lang. Eh, ako ang lakaw dito. Importante ba ito akong atuan? Sa may dato nato, na masero naman gani ko nya, dagin ito ang panong 20. Ug duha me. Unya tag 100 mi duha. Sugot ka. Kay kung musugot ka, mupaabot lang kog isa. Og kana, agig kaloy, musugot na lang ko. Pero ikaw ra isa, di ko musugot kay logi po kay ko no. Pre, maulis ako kay ingawan oy. Gutom kay ba? Timo sa ko. Ako'y sunod nimo ha. Dire na ding motor. Sige pre. Lah, may nanawag. Dali lang sir ha, kay nanawag. Oh, hello boss. No. Oh, Ato na ka. naaapa ko sa terminal sa motor kay dili man dahil mo biyahe dire kung isa lang ka pasayro. Ikaw na lang yung hangot na garihan oy. Gitagahan ang kagsain ka inat sa sarang buhagi ka niya ko. Pasaylo agad ko boss kay bisa kung saon ako sulti aning driver re. Di mangit siya matod sa ko ako ra isa, pero kung naa daw kauban ako isa, ihatod daw mi. Sakya na lang sa naniyo. Gano'n kayo madawat yung kwarta diri ha. Mabot pwede nga ipakyaw na ako boss kay pati mang mahala ilang pangayo. Sige. Sayang kayo ng diesel. Ayaw na lang gani kay nag-cut off na. Na,
tanawa. Kayong distil, ikaw rin gifawot. Palugitan ka 30 minutos, halik ka niya mo. Sunod na lang ka, next month na ka. Cut off na. Bye-bye. Boss! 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 Hello? Boss! Hello, hello? Boss! Nanawad, ano yun? At tanawa, bossing, natabitaw kag ihatod ko niya. Nabitaw ko si mga ganyan, sir. Nga ihatod na ko. Pangyo alam ko bisag 100 lang, 20 pesos. Ibang kunin mo ikuan, tanawa, di, nawad ang kong kwarta. Ibi alalim. 10,000 lang nawala sa kuha. Pila lang ka oras. Tungod na nimo. Kay di ko nimo ihatod. Muhangyo ra kog 20, di ka muhatod. Grabe di mo kadato na sa imuhan ng 20. Tara man na kay kwarta da naman na kay kubraron Gisbel kung gidungagan pa mo 20 pesos na lang tong para mo larga ka. Nya, naman na kay kwarta kwaono nya karon ako pasingin lang nimo kuha ang kwarta nimo. Ako gani no, ug imo pa kong gihatod lang karon dayon, way pa siguro ako nang gidoble ang akong kritis imo. Bisan pag tagaan ti kag 500. Una-una ang guri mo ng 10,000, asa man ko mangita og 10,000 nga gikuha man sa kuan 10,000. Di naman ko tagaan kay wa ko katambong dito kay wa ko nimo gihatod. Oh. Kanang motor nimo ako nang sunugon. Grabe na nimo kakuan sa imong motor bab. Grabe di ka pahangyo. Wagid ka na luoy sa kuha ba. Unsa? Sunogon nimo akong motor? Wa man kay kadungag og 20. Sagpao nunti ka diha. Ako ba nga, 10,000 man akong kuhaon dito. Kung gihatod unta ko nimo, karon-karon dayon sa akong pag-ingon, ihatod ko nimo. Wa pa'y siguro, dako imong madawat sa ako. Okay, kabalo man punta mo. Maluoy isip tao na to. Ningon pagkagaling na nakay kuha ng 10,000 nya karon ako may pagkasadon. Sige lang, magkamotor lang ko. Paabugan ti ka. Bahay ra kasi mong gibuhat sa ko Dili lang mabad ang 10,000. Sige lang. Makamotor lagi ka pero wa kay kapait og gasolina ba?